Hello namin sa Charlie's Cup Cafe. So, mag-order namin guys. Order me sa Cafe, Charlie's Cafe. When? Pre. Mao ni view diri mga guys sa Charlie's Cup Cafe. Oh, nindot kayo ang view diri. Nindot nga lugar, bugnaw niya peaceful. So, mo ani mi sa ubos mga guys kay no man mig order. Unya diri mi sa ubos magpaabot. Pwede sad ka diri mga guys, oh mag ice coffee gari. Diri kay tambay, nindot sa ting view diri makita. O mo ari sa ubos. Nice kay diri ang view diri mga guys, makita jud ang tibuok kanang bukid. Taas kay mong pananaw diri mga guys, oh. Sa Balamban ni guys, ang Charlie's Cup Cafe. Kung mag-rides mo diri, anila mo diri sa Charlie's Cup Cafe, unahan sa Buwakan ni Alejandra. So nabot na mong order. So sabay tayo kumain mga guys. Charlie's Coffee. So, hapit na minaw man, medyo hapon na. So, dira ko kuto mga guys. Amping mo, salamat.